Hello mga dudong, mga inday! Welcome to my channel, ang Dude's Torta. Karon sabay ta, let's meet my first cousin from United States of America. First time nga magkita ming duha. Tara, sabay ta! Dinhilang sa Dude's Torta! Tara! Musulod kita diri sa balay sa ako ang magulang kay diri sila gi-welcome kay wedding anniversary ni Ate Welma og ni Bibot. Maming gabi. Makikuan sa kunya akong parinte nga mga Ilonggo gid. O karon happy ang duha ka tigulang ang magbalayi nga nagkit-anay sa sulod sa pipila ka panahon nga wa sila magkit-anay. So nag-enjoy ang duha ka tiguang. Parinte mga senior citizen. Mosulod ta sa balay kay ang atuon ang bag-ong niabot gikan sa Iloilo from the US. Ay, si Aileen. Nakit-an bata si Aileen ug Jana. And adopted son. Omar. Ang adopted son. Ayaw pa may nakita. Ug karon na ana ang ato ang mga bisita from Iloilo. Welcome. Marayong yung biyahe niyo. Ay, gani. Nakilantura ka man bala hambal ni iya. Naulian doon ah. Oh, wanag. Ayun. Hello. First time nga nagkita mi sa akong first cousin from USA. Welcome sa Barangay Kipalilisan, Isidro, Davao del Norte. Welcome sa Davao ning Narcisa. Pero may ginahambal ni nanay ba? Ano ginahambal ni? Nya maginilunggo karon kay tigikan kini sa Iloilo. Guwapo ako ang igagaw kay bisag gikan US, Ilonggo gihapon, Longga gihapon. Damo na ba bisa sa ako no. So while waiting sa panihapon ay nag-aabot-abot nga mga pag-umangko na happy man ang amo ang mga bisita pag-welcome sa ila. Sige na, tie score ah. Tie score. Mao ni igsuon ni Narcisa og iyang mga pag-umangkon, mga hinablos from Iloilo. Sa amon ang iyaan. Si Ading. Nag-park pa to sa Ading. Running 68. Bata ni Narcisa. Kung na-observe ninyo ang iyang teeth original, hindi siya artificial nga gipahimo sa US. Kurang pagkano ka Juliet eh. Oo, everybody. Gamanang manaw ka. Pwede ka na ba nga? Ito ang hindi mo Isa lang ta ka mahandong. Natawad siguro ta mag side view. Oh, parinti magpakaisa. Dibayan mo. Ha? Ang ida mo, nahadlok ka sa una. Nahadlok ka din mag-abot sa Davao. Congratulations ning Narcy. Kung third years na kinakaadto ka sa Davao kay sa nahadlok ka maadto kay Gamo. Kaabot kay Gidia. Congratulations! From 1984 siya sa US as nurse. Karon pa siya nakabakasyon diri sa Mindanao. First time na mo nagkita. Nga retired nurse na siya and US citizen. Hence, we are very much happy to meet our loving cousin. Siguradong nagutom na gid ni ang mga from Iloilo kay layo pagikan sa biyahe, mga 2 hours from airport. Retire na ako eh. A few moments later.
Amen. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Happy New Year! Anniversary na. Simple lang siya nga wedding anniversary celebration and pag-welcome. Ang importante, happy ang all. Dali. Nag-prepare lagi spaghetti and bulalo nga gihimong balbakwa and lechon, pork lechon and chicken lechon. Ari si Manong Buning, magulang ni Ning Narcisa. Bang sa diyaya ano ba? Oh, pabulan nyo anay ya ano oh. Pagyan nyo si auntie nyo. Auntie. Ano ako isa-isa ko? Tugson ko sa baboy. Oo. Siya na lang kaon. Siya kaon sa kumbahin. Ada. Manamin no. Makita na TV. Oo. Ay, wag ka man. Masad dyan na yan. Sa kanamit nga ano ah. We are very happy watching sa first cousin nga nag-enjoy man siya sa food nga gi-offer sa ila, nga gi-serve sa ila. Nag-enjoy siya sa pork lechon. Tama ka namin. Oo. Nabiginom siya. Ano nga mo noy? Federico. Fidel. Ang ganas Fede or Iko. Ah, Fede ba? Hindi pa ka hubog dom? Away. Okay kay nom? Nakainom man pero kan lang, mga church na lang. Oo, sige. Ano bilhin mo noy? Ano gawin? Gusto pa? Gusto mo pa ko? Gusto pa tanduay? Hindi doon nakapano. Tama na ko. Sigurado ka? Tama na ko makaano ngayon upano na gusto ko dito ka ang luwat ko. Kaon ka na pero Gusto mo makapagulado ba? Bakwa? Ah, kaya surprise ka dito. Ron, parang surprise dito na. Busog na ang welcome dinner. Welcome dinner sa taga Iloilo o from US. Para maka-relax sila. Okay, sige, thank you. Te, salamat. Salamat. Te, magpaksiw taog ma, te. No, sila bibin. Sige. Gidahaan naging kamo ka spaghetti na. kasi di ka ba? Ay kung nagkaon ka pag ikaw nagluto. Time pa. O sige, happy anniversary video dun. Makita. Okay, happy. Di mo kalimutan.
Sige, salamat. Ato sunod na itong video sa ulit na balhin na podcast sa Pikas Balay. Ding! Ato kami. The very next evening. So, the second night, hindi na punta mag-imot kasi hindi mayan. So, nagbuong nga manok, sinigang kambing, kalderitang kambing, o naasiyay buong nga manok, o naikilawin. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yes. Salamat sa kung ano, sige kami. Oh, natin ano. Oh, dapat ako, no? Salad imo. Bukod, may hambal ko. Lagot, hindi kinagad. Ano ihan sala ni Bobot ni gitawag ni Auntie na Narcisa. Ibawal mag-inom, hay high blood na. Ano ya sekreto nga naga-whisper gidaw? O karon nagdibo na og mag-iyahay na og bit-bit og plato nga puno sa pagkaon. Hindi lang si Bobo, tapil po sa unyok. May aragi whisper si tita. The very next evening. Sa ilang third night, diri na po kita manihapon sa isa na ko kaigsoon, ila team and dada nga balay. Ay, nagletson galit team mo, babong. Wow. Sira di anay. Lamit ni mga salad eh. Nami no. Nami presentation mo da ba? Amo day ang sauce. Gatas, mayonnaise, mangga. Ay mangga. Ano yung salad mo na Fruits. Oo. Di makaon doon? Sige. Thank you. Manamit na. Kami. Hindi na kakuha ka English. Asus. Asus. Amen. Oh. Yes. Yay. Ay, sir. Welcome, welcome. Oh. Oh, kaon. Oh, may maha pagid ho. Nga pure ano, milk. Pagkapot kaon dayo. Kaon dayo. Matulog kita. Oo. Kumusta presentation niyo na? Kailan? Okay. Uwa ang tatay. Ano? Abot sabong. Ha? Abot sabong. Kapatid mo. Hala. Parents nga sa bungiro. Unsa dia kwali? Thank you Domoy. Bon, dali na bon. Bawa salad. Dressing. Tapos may dressing.
Uy, ako galit din mo kabantayan. Daya mo. Hindi Nakpan ko kayo mga salad. The very next evening. For the fourth night and last night, diri kita manihapon ila at gingging ni Minong Lamsin. Dahil kung wala ka lang sa buhay, nakikinti ka naman. So, maraming salamat sa mga detail para sa buhay. Panginoon, naging kami pabalik sa mga ay itong lahat. Lord, aming binabalik at pinapasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Thank you. Salamat din. Day to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, tama. Ay, doktor din. Doktor din ni doktor. Yan na. Go. Kaya na. O, pungko doon. Birthday ni Nonon. Ay, kaya mo na ganoon. Pungko diyo. Dali. Dia pong muli. Dia ka para nga hindi ka doon magsige ka ano. Ning nurse. Dia ka doon. Nay. Ay papu. Makaisama na ini barot sa sino ano Jose. Tika mo magsama na ni. Kaya nga ano na ikaw. Ano dapat? Pero kung mama Tre sa mga bata na dito. May lupa ka man ko si manang na-training ko sa Kalinog. Dito. Dito nang nanday ano sa Thank you Lord sa strength and sa blessings nga naatiman na mo amon nga mga parente, mga special relatives nga bisita. Hantod sa sunod na to nga video sabay ta dinhilang sa Dude Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaroon, bye-bye.